Ron. Tayo pang taburong sa'yo. Nani? Huwag kayo iiyak. Ang galing. Ang galing. Tilapia deh. Tilapia. Huwag kayo iiyak. Bilang. Iya lah bos. Bisa dengar kan? Saya. Oh my God! Dari luar bos. Wait dulu vaksin jadi bos. Wala ko eh. Wala, kita naman direct na yan. Wala dah. Beli mengayo ban. Ya. Sayan. Oh. Putih. Bilang kamu. Dua lang ke bu? Oh. Bila itu lebih dua lang. Dire, sir, kita mga Mengayo berian saya mati. Salang bu. Kon-kon kilawon ako ba? Kilawon ako. Mga bobo! Hindi mengayo og bisig. Walay budbud ron. Tayo pang taburong sa'yo. Sarap ka po. Oh, saya. Ipipili mo na. Gago! Iya anak. Saya kuat dulu tuh anak. Teh. Sige, yan. Ang tuwa dahil na. Wow, naka. Bisig man say, salang po kay bisig malugi ka. Salamat kayo. Salamat ya. Oh my God! Wow! Gago inyo mga tanga! Gago! Bay vaksin dire. Wala lagi bos. Apa yang vaksin bos? Ikaw mo terus. Dari sebut tadi. I like it, Kaji. Vaksin weh. Weh. Weh vaksin dire. Bos. Ini dah vaksin kan? Ini udah kepikiran motor apa? Kepikiran. Bisa tidak ya, Bos? Limpyo lang, Bos. Kaya kung 20 Bos ha? 20 lang, Bos ha? Kaya kung sa ilo. 20 lang, Bos. Kaya bulan. Ano yung pangkuhan ba? Punta ba? Ano na, Bos? Pagsidur ko sa una. Pagsidur mo ko sa una, Bos. Pagsidur ko sa una niya kay busog ko dula. Nakasuka ko pansin. Sige, suka mo pansin. Tara. Tara. Ang galing. Ang galing. Nanay mo
Ano ning bawon pero yo kun dito. Dali aboy kaya mo. Upos sila sa tulang.